Ika-75 nga pagkamugna sa Cagayan de Oro City isip chartered city mapasigarbuhong gisaulog sa syudad. LGU padayong nanawagan sa mga Cagayanon nga magkahiusa alang sa kalambuan sa syudad. Ani report ni Cyril Chavez. Adlawng Domingo, sayo sa buntag, gisugdan ang programa sa pagpanguna sa lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro City aron ilhon ang ika-75 katuig nga pagkamugna sa syudad. Subay sa tema nga Proud of Our Roots, Bold in Our Dreams, gipangunahan kini ni incumbent Mayor Rolando Uy ang selebrasyon. Matod sa mayor nga Hunyo 15, 1950 pinaagi sa Republic Act 521 gideklara ang Dakbayan isip chartered city human mapirmahan kini ni kanhi presidente Elpidio Quirino. Ilang mga paningkamot o dedikasyon maoy nagbukas sa pultahan sa progreso sa atong gi-enjoy karon. Nagpasalamat sab ang mayor sa mga Cagayanon sa pagpili kaniya isip amahan sa syudad sa ikaduhang termino. Zero billing policy o satellite clinics o super health centers sa mga kabaranggayan. Usa atong gipatasan ng oras sa pagserbisyo sa katawhan aron ang mga kaigsunan nato sa kabukiran matagaan o kahigayunan nga malantaw ang ilang panglawas hangtod alas 10 sa gabi matanaw ang ilang panglawas. Sa katapusan, giawhag sa mayor ang katawhan nga magkahiusa sa pagtinguha sa kalambuan sa syudad. We move forward with hope and pride under the RISE CDO Development Agenda. For regional leadership, institutional development, safety and security, and economic recovery and sustainability. Magpadayon kita sa paglambo, magpadayon kita sa pagpakabana, magpadayon kita sa pagpakita nga ang Cagayan de Oro City ang dakbayan sa bulawanong panagkigalaay. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.